Sige siya panaway bisag asa magpinamay, moderno kuno siya nga taw niya naglisod na og sabay. Sos klaro kay kado imong stilo kay binugo, kaligo pud pa nagsado murag puno nakasabog. Gusto kag sira ay sus kaluoy ni mo bay, pero dali natandog akong kalagot pasensya ay ha dugay na kong gahuwat na araman di ay gihamag ay kahadlok pagdali way atrasay. Gusto kag sira ay sus kaluoy ni mo bay, pero dali natandog akong kalagot pasensya ay ha dugay na kong gahuwat na araman di ay gihamag ay kahadlok pagdali way atrasay. Ay pailang nga na suya ka sa kubay, paning kamot ug imuha ay sig pinamay, dili na makadato ang sig panira bay, may pagmuhilom kadira aron walay sumbagay. Kabalo man ko nga nahadlok ka nako, klaro man kaayo bayot kang dako, hadlok kas gabaga na akong ginumo, kay basin maigo nis naong nimong binugo bay. Ako nimo hilom na lang gud ay nasig panira, undangin na kay di na makadato, kay kung makadato pa lang nga bisting yawa ka, hagban na tigang gisiraan gago ka. Sige siya panaway bisag asa magpinamay, moderno kuno siya nga taw niya naglisod na og sabay. Sos klaro kay kado imong stilo kay binugo, kaligo pud pa nagsado murag puno nakasabog. Gusto kag sira ay sus kaluoy ni mo bay, pero dali natandog akong kalagot pasensya ay ha dugay na kong gahuwat na araman di ay gihamag ay kahadlok pagdali way atrasay. Gusto kag sira ay sus kaluoy ni mo bay, pero dali natandog akong kalagot pasensya ay ha dugay na kong gahuwat na araman di ay gihamag ay kahadlok pagdali way atrasay. Ay palabido sig paniras publiko, makatiming gani kado pangitag asa kaliko, kay di gyud ka pabalikon imuhang style kandugunon, imo nagay kong hasulon di gyud ti ka pasayloon. Kabalo ba ka dugay na kong wa kabalik, kung magpadayon gani ka di ko mahadlok mo piti, kay bisan pa og daugon wa katunga imong bukton, andamang ka og galingon para igpans lubong dayon. Sige siya panaway bisag asa magpinamay, moderno kuno siya nga taw niya naglisod na og sabay. Sos klaro kay kado imong stilo kay binugo, kaligo pud pa nagsado murag puno nakasabog. Gusto kag sira ay sus kaluoy ni mo bay, pero dali natandog akong kalagot pasensya ay ha dugay na kong gahuwat na araman di ay gihamag ay kahadlok pagdali way atrasay. Gusto kag sira ay sus kaluoy ni mo bay, pero dali natandog akong kalagot pasensya ay ha dugay na kong gahuwat na araman di ay gihamag ay kahadlok pagdali way atrasay. Sira ay kaluoy ni mo bay, natandog akong kalagot pasensya ay ha na araman di ay gihamag pagdali way atrasay.